adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Proverbio 14, versikulo 12. Busa si Hesus miingon, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kun dili pinaagi kanako. Juan 14, versikulo 6. Mga higala, welcome sa atong programa, The Journey of Life. Nining unang episode sa atong programa, atong isgutan ang unang bahin sa paglakaw sa dalan nga walay pagpakabana sa pagbati. Ang apathy, mao ang kahimtang sa tao nga walay pagpakabana sa iyang pagbati. O kaha, walay pakialam nga wala siya'y gibati sa panghitabo. Kasagara niini, ang emosyon na himong kabahin sa kinaiya pinaagi sa pagpakita ngadto sa uban nga wala siya'y pakialam sa kahimtang sa uban o kaha sa iyahang palibot. Normal sa tao ang emosyon nga apati. Apan, anaa sa matag-usa kung giunsa kini pagtagad aron kini mahimong mapuslanon alang sa atong kalambuan o kaha mahimong hinungdan sa kalaglagan. Niining atak na atong isgutan ang dili maayong paggamit niini. Panahon sa COVID-19 pandemic, sa pagkailap niini sa tibuok kalibutan ang maong virus, adunay daghan kaayong nang hitabo sa atong komunidad sama sa community quarantine aron malikayan ang pagkailap sa mga virus. Kadaghanan sa katawhan na obligara sa pagpabilin sa Pinoyanan ug niini nga mga obligasyon sa matag usa, pipila ka mga tao wala magpakabana sa mga sitwasyon nga wala sila'y pakialam o wala sila'y gibati sa pipila ka mga angay tagdon o angay pagabantayan sa ilang komunidad. Walay pagtagad sa pagpahimulo sa panahon aron sa pagtuon sa pulong sa Dios, komo kay bakante sila. Walay pagbati sa pagtabang ni adtong wala gayoy kakuhaan aron ipalit sa ilang kalanon bisan ang ilaha nagahinubra na. Walay pagbati sa uban nga nagkalisod pagani o pagpalit. Ang importante, mahal ang ilang presyo ug dako ang ilang ginansya. Walay pagpakabana sa kalisod sa sitwasyon sa pandemic ug daw walay nahitabo nga kabag-uhan sa iyang pagkinabuhi. May hinungdan, musupak sila sa pamalaod sa komunidad sama sa pagsuot og mask o kaha face shield. Aduna pay daghan nga pwede nato manganlan nga nagapakita niining apathy nga nahimong kabahin sa dili maayong kinaiya. Ug ang samputanan mao ang kalaglagan, pagkailap sa maong sakit ug pagbaton sa kamatayon sa daghang mga tao. Nagaingon ang balaang kasulatan ug nagapahimangno kanato sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 12, buhata sa uban ang bisan unsa nga gusto nimo nga ilang buhaton kanimo. Nini nga pulong nagapahimangno kanato nga angay kita magbaton ug pagtagad kun unsa ang ikaayo sa uban. Maingon usab ang ikaayo alang kanato. Sa Mateo 22 bersikulo 39 nagasulti, higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Ug sa Titus kapitulo 3 bersikulo 1, pahinumdumi ang mga magtutuo nga magpasa sa gobyerno ug mga opisyal niini. Kinahanglan sila magmasulundon kanunay andam sa pagbuhat unsay maayo. Atong pangutan-on, atong kaugalingon, nagarespeto ba kita sa atong panggobyerno? Mga kapaglaom,
sa atong paglakaw sa dalan sa kinabuhi. Mao kini ang angay natong pagahinumduman, nga atong ipabilin ang atong maayong pagbati sa paghimo ug maayo alang sa uban. Pagrespeto sa mga nagdumala kanato, labi na sa atong panggobyerno, ug labaw sa tanan, sa paghatag ug pagtagad sa pulong sa Dios. Sa ani nga paagi, ang apathy dili makapahisalaag kanato. Busa, atong hinumduman ang awit ni David nga nagaingon, ang imong pulong mao'y lamparahan sa akong mga tiil ug gahayag sa akong alagianan. Salmo 119:105. Kini si Pastor Victor Navarro magingon, nga anaara sa atong pagpili kung unsa nga dalan ang atong subayon. Ug hinao, ang dalan sa kinabuhi mao ang atong palabihon.